So hi, hello, may buntag, may udto, may hapon yung tanandra mga bayot. O asaman mo gibutang karong panahon na may paglantaw sa kong video ga. Mania o kay mulantaw siya sa cellphone lagi video. O manghapak mga bayot, ganahan mo ana. No. O pay pagmatan niya kung siyang ilisan kay manggawas na may diri sa room. No. Do you want to watch movie? In my phone or here in TV? Open TV in my phone? Okay, babay sa. You see babay? No. Kani akong binhi kani adto mga bayot, dinhi mo kaog itlog karon, murag feel nako itlog sa umaga okay na kayo. Tama oh. Pero di lagi magpabulag. Ingon siya nako og mami nasty. Iya kang palingkuro niya kay mukaon siya itlog. Ug mulakaw ko mga bayot musunod pod. Niya mabiya ang taon sa itlog. Muna ako sa ding lingkuran pug makaryot diri tapdan ko ni hantod mahurot nang iya ang kalanon. Si hi lang ka. Nak, hi. No. Yeah. As dos na diri sa hapon mga bayot nangayo na karon ang akong binhiog gatas. Mana na siya kaon sa iyang itlog mga bayot, nangayon na po siya gatas. Mo niya mong kinabuhi diri kada adlaw. So ako ra na siyang gilutuan pod karon og broccoli mo iyang ipamahaw. Mo ni akong lutuon na pong recipe niya mga bayot. Ako sa ning gidefrost dinhi. Karning baboy ni siya og pako sa pabo. So mora na ako ang ilunod gihapon unya sa landahan. Layo ra kay kung color ni Karina mga bayot. Ako lubog-lubog nga tubig, si Karina tinaw nga tubig, lantawan ninyo yung kulong nga kakuha, oh. Laga-lugat to na kamera. Karina! Do you want to eat broccoli? Yeah. And also carrots, potato? No. Chicken? Yeah. How about chicken? Yeah. Why you get angry? Go, Daddy. Huh? Go, Daddy. But where is Tati? Tati go city. Tago lang. Suksok dapit sa landahan mga bayot, oh. Kung sa Pilipinas na daghang bodbod, diri mga bayot ipunoy paalakan sinapon mi diri oy turon. Pero naglibog ko aning turuna. Kay hapit na lang nahurot ng usa ka buok na kog kinaon, wa jud ko nakatagamtam og naisagi nga palaman. Pero in fairness, lami-lami ning turunang ako ang natilawan karong panahona. Kay perting tamisa ang palaman. Unya hilig ba kay kog tamis-tamis basta unsang kalanuna nga tamis, lami jud kay naiham sa ako ang kababaan. So kaning kalanuna mga bayot, lami kay na partner og kape. So karon mga bayot tayo sa kabuok chocolate dire pakit-on ta og unsay porma. Kung sa Pilipinas ang kasing dulaan, dire mga bayot ang kasing nila kay makaon. Kaning tsokolita lami kay ni i-partner sa ila ang kape nga murag aroma. Kay dili kay ni tamis ning kalanuna. Gisugdan na din ako naglanda din ni nga mo ang sudan. Kay sigon pa sa ako ang kapika sa ilong, nakunoy usa ka tawong manhi dire nga friend nila nga mufix sa amo ang bathroom. Kay dili man gud moagas ang sandayong. Murag daghan kaayong buhok ni Celestina nga min-stack up sa ilalom. Mao na to mga bayot no, nga ako ang pangkawit ani nga kuwang gilanda. Naguba gyud tawon og kinawit aning landahana. Sukwaon ta na dira mga bayot para dili ni siya masunog. Kay guma ra pa gyud tawon eh. Sa ako ang pagkakugihan mga bayot mo ni ang ginansya sa kuwang tudlo. Hapit na ukab ang kanuko ni Celestina. May gani kay tumoy-tumoy ra. Wala ra naabot sa tinayang kasakit. Pero fail na ko mga bayot. Kay unod hintaban aning kanukuha. Kay hapdos-hapdos og sakit-sakit gyud tawon siya. Pero dili angay mabalaka. Kay anad ta masakitan. Charot. Dayon nagisa po day ko diri og potato. Ako lang po day nang gisagulan dira og atsal. Karang atsala dili na siya hang. Paglantaw man guna ko sa refrigerator daghan kayog atsal nga green mo nang ako na lang pong giapilan og sagol. Dito Nag City ganina ang ako ang ugangan. Ug mao ni iyang napalit. Gipangutana din ko diya og naaban sa Pilipinas. Dayon dali kay nakatubag si Celestina. Miningon dayon ko kadang kalanuna sa amoa. Paon na og manglitag kag langgam. Kay lantaw nang ko mga bayot mo og yung pormahan. Gi-blender na dayon sa akong ugangan, gibutangan niya asukar, daniya ra ning gisit aside din he. Kay sigon pa niya tambal kuno ni. Magtimpla lang kuno kag tiya den imo ning itimbo. Mawala kuno ng ubo-ubo sipon-sipon sa imuang kalawasan.